Maayong hapon ka natong tanan. Ani ana usab kita ni ining tunga-tunga sa semana aron sa pagduol sa atong balaan nga Dios, sa pagpasalamat kaniya sa kinabuhi nga iyang gihatag ug sa tanang mga butang nga atong gipahimuslan. At the same time niduol kita kaniya tungod kay nagatuo kita og nagasalig nga siya mao ang atong manluluwas, ang atong magbubuhat ug magsasangkap. O kaniya lamang kita makabaton sa kahupayan sa mga kabugat nga atong gibati. So, let's welcome everyone niining atong pagsimba sa atong midweek service. O atong iampo nga atong masinati ang presensya sa buhi nga Dios sa mga simba kita ug magadayeg kaniya niining nga kahabonon. Alang sa kinabuhi ug buhat sa atong iglesia, kami una magapasalamat sa walay puas ninyong pagsuporta kanato og ingon man mo ingon greetings mo og best wishes sa tanan nga nagasaulog sa nagkalain-lain nga kasumaran sa ilang kinabuhi ingon man kadaugan. It might be your birthday or wedding anniversary or mga success diha sa inyong kinabuhi. Let's continue to thank God for what God hath done in our lives. Mga igsuon, ang sunod nga bulan is Berna. September is Christian Education and Nurture Month. Take note sa nagkalain-lain nga mga okasyon matag Domingo. Ang unang Domingo mao ang CEN Sunday and Communion Sunday. Ikaduhang Domingo sa September is Children's Sunday ug ang ikatulo Youth Sunday. Ug ang katapusan nga Domingo sa September is the Fellowship of the Least Wine Sunday. So, atong timan ang nagkalain-lain ng mga grupo, CROs o mga kabataan ang muoy mudumala sa ato ang pagsimba sa matayog Domingo. So, atong apil kini nga magmalampuson ang atong mga kalihukan sa iglesia. Ingon man atong padayon usab nga pag-ampo alang sa kalinaw sa matag pamilya nga atong girepresentahan. Ingon man maghatag unta ang Ginoo kanato sa maayong panglawas kanunay ug matagbo sa atong mga panginahanglan. Atong andamon karon ang atong makasing-kasing ug hunahuna diha sa atong pagsimba sa atong mahigugmaon ug buhi ni Dios. Tawga kami o among Ginoo gikan sa nagkalain-lain namong kasinatian sa kinabuhi ngadto sa lunhaw mong sibsibanan. Dad-a kami ngadto sa lapad nga pagpanlantaw sa pagkinabuhi sa among pagtuo. Ubani kami samtang magapadayon sa among pagdugtungay ingon nga imong mga tinugyanan sa imong misyon. Pabatia kami sa imong malahutayong presensya diha sa matag adlaw namong pagpangabudlay. Amen.
O Dios sa gugma o kapasayloanan, luwasa kami sa imong kalumo, gikan sa mga buhat nga dautan, gikan sa mga lihok sa pagpakasala, gikan sa among pagkadanghag, gikan sa among pagkalampingasan, gikan sa matagpulong nga makasakit. Luwasa kami sa imong kalumo, Dios sa gugma ug sa pagpasaylo. Friends, let us remember that the one who created you knows your struggles. God is still speaking, renewing, and transforming. God's grace is still sufficient and made new each and every day. God has faith in you and abides with you in the journey of new life and transformation. Salamat sa Diyos. Niningatak na muduol kita diha sa presensya sa atong Dios. Uban sa pagpautumang pagpaubos, abli, kahuna-huna o kasing-kasing. Dalhun ta ngadto kaniya ang atong mga pagpasalamat, ang kabugat nga atong gibati, kabalaka, ug bisan pa ang atong mga pagpasalamat. Sa hilom, duulon ta ang presensya sa atong buhi nga Dios. Balaan ug makagagahom namo nga Dios, magbubuhat, manluluwas ug magsasangkap. Ani asab kami niningatak na aron sa paghimaya kanimo, pagpasalamat ug paghangyo. Salamat sa kahigayunan sa panaghiusa, kahigayunan sa pagsimba. Salamat o Dios sa kinabuhi nga imong gihatag sa matag usa. Ingon man sa extension sa kinabuhi. Salamat sa gugma mo, sa panagdugtungay, sa pagsinabtanay, sa pamilya, o sa mga anak. Niningatak na among gihangad, usab nga kanimo, ang nagkalain-lain namo nga mga buluhaton, mga kaluhukan sa iglesia. Giampo namo o Dios nga kini magmalampuson, makahatag kanamo og dugang nga pagtuo sa usa ka buhi nga Dios, makatabang kanamo sa pagsabot sa kahulugan sa among mga kinabuhi. Giampo namo ang nagkalain-lain nga mga hutong sa o grupo sa iglesia gikan sa kabataan hangtod sa mga hamtong nga nagaandam alang sa nagkalain-lain ng mga kalihukan o selebrasyon sa iglesia. Giampo namo ang tibuok namo nga iglesia o Dios sa United Church of Christ in the Philippines nga padayon nagihulga, padayon nga nagakagawatay ang mga relasyon ug ang pagsabot tungod sa nagkalain-lain nga mga plano, lain-lain nga hunahuna, lain-lain nga pagtuo sa tahas sa kinabuhi nga imong gihatag. Muhangyo kami alang sa kaayuhan, sa kahupayan, sa kabugat nga gibati o Dios. Ug
muangyo kami nga imo kami ihiusahon pinaagi sa imong gugma o pagkagan. Usab o Dios ang giampo ng mga kaigsuunan nga padayon nga ana karon nagasagubang sa nagkalain-lain nga mga problema sa kinabuhi, mga hagit sa kinabuhi, lakip na ang nagkalain-lain nga gibati sa panglawas sa kaluyahon. We pray for your healing power, for your touch, for your hope and assurance na taliwala ni ini nga mga pagsulay, wala sila mag-inusara tungod kay ikaw anaman nagauban kanina o Dios. Niining among pagsimba, niining taliwala sa simana, among gipanghinaot nga imong presensya mo imong kauban. Kay mamahimo lamang kini nga pagsimba nga makahulugan kung ikaw ang kauban. Sa o Dios, kaluy kami, uguban mo. Ang pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. O Amen. Basis of our meditation this afternoon is taken from the book of Exodus chapter 2, verses 1 to 10. The birth of Moses. Now a man of the tribe of Levi married a Levite woman,
And she became pregnant and gave birth to a son. When she saw that he was a fine child, she hid him for 3 months. But when she could hide him no longer, she got a papyrus basket for him and coated it with the tar and pitch. Then she placed the child in it and put it among the reeds along the bank of the Nile. His sister stood at a distance to see what would happen to him. Then Pharaoh's daughter went down to the Nile to bath, and her attendants were walking along the river bank. He saw the basket among the reeds and sent her female slave to get it. She opened it and saw the baby. He was crying, and she felt sorry for him. "This is one of the Hebrew babies," she said. Then his sister asked Pharaoh's daughter, "Shall I go and get one of the Hebrew women to nurse the baby for you?" "Yes, go," she answered. So the girl went and got the baby's mother. Pharaoh's daughter said to her, "Take this baby and nurse him for me, and I will pay you." So the woman took the baby and nursed him. When the child grew older, she took him to the Pharaoh's daughter, and he became her son. She named him Moses, saying, "I drew him out of the water." Here ends the reading of the scripture. May God bless those who are listening and reading God's word. Wait, watch, and pray. Sugdenta ang atong pamalandong ni ining kahaponon pinaagi sa usa ka sugilanlon kabahin sa usa ka biyuda. Kini nga biyuda nag-atubang siya og usa ka desisyon. Karon nga siya na nag-inusara sa pagpuyo sa iyang balay. Matit niya akong ibaligya kining akong balay ug mobalhin ko sa usa ka retirement community kay nagkadugay, nagkakasamok ug nagakadaghan ang namuyo dinhi. Labot pa, nagakausab ang kinaiya sa mga namuyo. Daghang mga butang nga nakapabalaka kanako ni ini nga panahon. Sama sa makita nako ang mga bata nga gakagidlay lang tungod kay gipasagdan sa ilang mga ginikanan o mga bata nga nilad og mga pamatasan o kulang sa pamatasan. Hugaw og nagkalandrakas na lang ang palibot, mga iro nga binuhian, mga magtiayon nga sige og away, aduna pag yung mga akyat bahay nga mga batanon nga nalulong sa droga. Ug uban pang mga panghitabo nga daw tungod lagi kay hamtong na siya, nakapabalaka kaniya alang sa iyang seguridad ug saka ugmaon sa mga kabataan di sa palibot. Sumatod niya, palayo na lang ko. Decide siya nga mo palayo. Tungod sa walay kalinaw ang lugar. Apan samtang siya pamalandong sa iyang desisyon, dili niya mapugnan magbalik lantaw sa mga bata nga iya ang mabiyaan dito sa palibot. She felt she had a mission, which is to keep close eye on the abandoned children. So samtang siya nagalantaw kanila, nagahulat, nagabantay, nagaampo usab siya sa chance nga makatabang kanila. Bisan pa kung wala makahibalo ang mga bata sa iya ang gihuna-una o sa iyang gibuhat, alang kaniya, nahimo na silang kabahin sa iyang sugilanon, sa iyang kinabuhi. Pinaagi sa iya ang paghulat, pagbantay, o pagampo alang kanila o sa ilang kaugmaan. Magampo ta, pagigsulti ka na mo, Ginoo ni ining natakna sa kahapon. Ablihi ang among unag kasing-kasing, aron namo mabati ang imong tawag o
o masabtan ang among misyon ngay mong gisangon kanamo ni ini nga kalibutan. Samtang kami buhi pa. Amen. Mga igsuon, ang sugilano ni Moses, nagahisgot kini mahitungod sa pagkamatinud-anon sa Ginoo sa iyang katawhan, sa iyang proteksyon, o kundi unsa niya paggamit ang mga ordinaryo nga mga tao alang sa usa ka extraordinaryo nga misyon. Adunay pipila ka mga butang nga gusto nako nga atong matun-an. Una, kini nga sugilanon nagatudlo kanato nga ang Dios kanunay nagalihok diha sa mga nagkalain-lain nga mga paghitabo sa atong kinabuhi. Gikan pa sa atong pagkatawo ug sa iyang plano sa atong mga kinabuhi sa nagkalain-lain nga mga circumstansya. Ang Ginoo adunay tumong sa kinabuhi ni Moses. Long before his encounter with God in the burning bush, ang Ginoo na adunay tumong na sa iya. Ang Dios kanunay nagalihok sa iyang kinabuhi taliwala sa mga panghitabo nga daw imposible alang sa katawhan. Ang katawhan sa Dios nagantos sa pagkaulipon gikan sa mga Ehiptohanon sulod sa 4 kagatos ka tuig. Mao kana ang sigilanon. Apan ning samot kini sa dihang nagpagawas og balaod kining Pharaoh, nagamando siya sa Ehipto nga kining nga Pharaoh, by the way, wala makaila kang Joseph ug unsa ang nahimo sa Ehipto sa unang panahon. Nakita niyang nagkadaghan ang mga Hebrehanon o gibati siya og kahabalakan niini. Busa mimando siya nga kinahanglan puuhon ang tanan nga mga Ehiptohanon aron dili sila mudaghan ug paantuson sila. Apan sa unsang paagi niya buhaton? Pagpuo pinaagi sa pagpapatay sa mga bata nga lalaki. Usa ka mangilingig nga desisyon nga iyang gihimo. Apan sayod ta dili buot sa Ginoo nga magpadayon kining dautan nga binuhatan niining mga Ehiptohanon. Nadungog sa Ginoo ang bakho sa iyang katawhan o pinaagi sa mga pipila ka mga babae nga Hebrehanon natuman ang kabubuton sa Dios. Kini nga mga babae ginigyan sa balang espiritu nangita og paagi nga dili mo lampos ang paraon sa iyang daotang plano alang sa ilang mga anak nga lalaki. Ilang gisupak ang mando niini. Naipipila ka mga babae dito sama sa midwives. Ang midwife nga si Sipra ug si Puah gimanduan sa Pharaoh nga matag lalaki nga maipanganak patyon dayon labi na ang unang nga lalaki. Apan si Sipra ug si Puah mahadlokon sa Ginoo busa wala sila mutuman kani. Ikaduha nga babae ang inahan si Jochebed. Tungod sa iyang gugma wala pud niya kini tumana. Hinuno ay ang gitago na ningkamot nga itago si Moses or ang bata nga si Moses aron kini dili mahitong pawak sa kamatayon. Lakip na ang iyang igsuon nga si Miriam nahimong kabahin niining malingkawas nung gugma sa Dios ngadto kang Moses. Si Moses nga mao gipadala sa Ginoo nga muluwas sa iyang katawhan. Tungod niini natuman ang plano sa Ginoo sa pagluwas sa iyang katawhan. Ikaduha, kini usab nagatudlo kanato nga ang Dios
adunay iya ang milagro tungod sa iya ang pagkamaayo o kagamhanan. Iyang gipadayag ang iyang milagrosong direksyon o paggiya sa iyang katawan. It teaches us about God's miraculous direction towards God's people. Ang mama ni Moses nga si Jochebed, sa ang gingon na higugma pag-ayo kang Moses, dili mo tugot nga dunay daw tang may tabo sa iyang anak. Og siya mismo nakahuna-huna paghimo og papyrus basket boat sa dihang dili na pwede nga matago si Moses kay nagkadako siya. O pinaagi niini ilang gipalutaw si Moses sa Nile River aron dili madunggan ang iyang tingog kung maghilak siya. Ang pagtuo ni Jochebed sa Ginoo mao nagiya kaniya aron paghimo og baruto nga mao iyang butangan kang Moses aron ipalutaw sa Nile River. Samtang ang iyang igsuon nga si Miriam maoy nagbantay kung asa padulong ang basket nga lolan si Moses. So, mahibalo sila kung asa na kini. Og lain pa nga babae nga gigamit sa Ginoo, mao ang anak ni Paraon. Nahimo siyang apil sa kausa sa liberation o sa kagawasan ug sa kaluwasan ni Moses. Pinaagi sa pagkuha sa bata gikan sa tubig ug pag-angkon niini nga mahimo niyang anak. Naluwas si Moses gikan sa kamatayon tungod sa mga babae nga nahimong kabahin sa iyang kinabuhi. Dako kaayog mga og papil kining mga babayhana diha sa kasaysayan ingon man sa kinabuhi ni Moses. Even Miriam stood from a distance to see what would happen to him, to watch him. Through God's miraculous direction and the effort of the midwife, women, Moses' mother and sister, and the Pharaoh's daughter, Moses ended up back at home. O bisan pagani ang anak sa Pharaoh, mo pag yung ibayad sa mama ni Moses, aron siya atimanon. Aron atimanon ang future liberator of the Hebrew people. God used the courageous women to begin liberating the Hebrew people from slavery. They played out their purpose so Moses could later fulfill his task. Bisan pa, ang dautan nagapalibot kanila, apan ang proteksyon o giya sa Dios nakatabang nga mabuntog ang dautan pinaagi sa maayo. Friends, this event illustrate God's ability to orchestrate situation beyond human understanding. God's providence is evident as God places Moses in a position of influence, setting the stage for his future role as leader of God's people. Moses learns to navigate both culture, a skill that proves invaluable in his later mission of leading the Israelites out of Egypt. Third, kitang tanan gihagit sa paghulat, sa pagbantay o pag-ampo. We are challenged to wait, to watch, and pray. Even newborn baby enters the context of a human story. Even though some of those stories are less than hopeful, you'll see this and realize how unfair the world is. Usahay gusto nimo nga mubuhat og sa kabutang aron imo silang tabangan. Apaw di ka kabalo unsa imong buhaton alang kanila. Mao nga imo na lang silang tan-awon og bantayan. Sama kang Miriam
ug niadtong byuda sa sugilanon. You want to perform some act of practical compassion, but you don't know what to do. Ang tinuod di ay mao nga usahay ang pinakamaayong buhaton mao ang sideline nga action. To wait, to watch, and pray. Kini tungod kay ang Ginoo mugiya kanimo kung unsa ang buhaton sa pag-abot na sa takna nga panahon. And so, my dear friends, as we reflect on the story of Moses, we are reminded, gipahinumduman kita, niining pipila ka mga pagtulunan alang sa atong kapanahunan karon. Una, pagsalig sa sakto nga timing sa Ginoo. Trusting in God's timing. Sama nga ang pagkatao ni Moses nahitabo diha sa panahon sa itawag og great oppression. Uniining pagdaog-daog sa iyang katawan sa Dios. God's timing is always the right time. So kinahanglan ta mo salig nga siya or ang Ginoo nagalihok bisan sa mga circumstansya nga daw sa dili pabor kanato. Ikaduha, atong timan-an ang mga kamot sa Ginoo nga dili makita. God's unseen hand. In every twist and turn of Moses' journey, God's hand is always guiding the events. Dili siya makita apan atong nakita sigon sa sigilanon nga ang kamot sa Dios kanunay nga nagaliho, nagagiya sa mga paghitabo. Sama diha sa atong mga kinabuhi, atong hinumduman nga ang mga kamot sa Dios anaa nagalihok adlaw-adlaw og tanang gutlo sa atong mga kinabuhi bisan dili nato makita ang iyang mga kamot. Ikatulo, atong timan-an, ikaw ug ako kabahin sa sugilanon. Ang tanan nga mga sugilanon po diha sa atong palibot kabahin kanato. We are part of their stories and they are part of our stories. Kinsa ba ang nagakinahanglan sa imong pag-ampo igsuon ko? Kinsa ba ang nagakinahanglan sa imong paghiya o pagbantay? God may ask you to wait behind the scene until He shows you how to step in. Siguro, ang tawag sa Dios, dili kay klaro ka nato, dili kaayo milagroso sama sa nahitabo kang Moses, apan, makahibog gihapon kita sa pagbuhat sa mando sa Dios. Sama sa gibuhat sa iyang mama ni Moses o sa iyang igsuon nga si Miriam o bisan pa sa anak sa Pharaon o sa mga midwives. Pinaagi sa atong pagpaminaw sa unsa ang gisulti sa atong mga kasing-kasing o pagbuhat. Pinaagi sa gugma. Kay kun atong sundon ug buhaton ang kabubuton sa Dios, sigurado ang Ginoo mugiya kanato sa sakto nga buhaton ug asa ta mopadulong. Di pa hinumduman kita mga igsuon ko, pinaagi niini nga sigilanon sa makanunayong pag-atiman sa Ginoo. Taliwala sa mga hagit sa kinabuhi.
Sama nga si Moses giandam diha sa usa ka dakong tahas nga mangulo sa pagpalingkawas sa katawhan sa Dios. Kita usab gitawag sa Ginoo alang sa usa ka dakong plano, sa usa ka misyon. So let's find inspiration in the story of Moses and seek to trust God's providence, embrace our identity, and follow God's leading in our lives. Mga panginaot, nga kita mahimong buhi, nga testamento sa kaayo sa Dios ug sa iyang grasya. Amen. O gabi. Ang atong kinabuhi gasa sa Dios dinhi kanato. Ang tanan natong pagkamao gawas kaniya walay kapuslanan. Mao nga magpasalamat kita sa Ginoo uban ang atong mga kinabuhi aron mapalambo nato ang mga hiyas ug butang nga iya sa Dios. Maghalad kita sa Ginoo. O Dios nga naghatag sa matagasa, nagpasalamat kami sa mga panalangin nga nagtugot kanamo sa pagkinabuhi nga manggihatagon. Gamita ang among mga halad sa panahon, talento ug bahandi aron mapalapnag ang imong gingharian dinhi sa yuta. Hinaot nga kini nga mga gasa makpadako ug makatubag sa mga panginahanglan niini nga komunidad ug sa imong kalibutan. Amen.
Daghan kaayong salamat o Dios dining kapunon. Salamat sa mensahe sa kinabuhi nga kadunay nagapahinumdum kanamo nga ang tanang mga paghitabo anaa ikaw ana ang imong mga kamot kanunay mo'y nagaliho nagagiya nagatawag kanamo sa pagbuhat sigun sa imong plano. Tabangi kami o Diyos sa pagpaminaw, pagbantay, paghulat, o gingon man kanunay sa pagduol, pag-ampo kanino. Ano nga tanan, namo nga mga buluhaton, tanan nga mga tahas nga imong gihatag kanamo. Among mahimo. Sigon sa imong kabubuton o sigon sa takda ng panahon. And so this afternoon we continue to commit our lives to you in the midst of this uncertain world of confusion, of challenges in life. We just have to trust you because we know you are always there, watching and guiding us all through. So we pray for all the family that are here, representing the family that gathers this afternoon in order to listen to your still small voice. Use us, O God, according to your purpose and your kini maong pag-angko. And now, people of God, as you go to take the keys of heaven with you, unlock hope in a world in need of encouragement. Lose joy where there is despair. Give peace room to grow. Release love with every encounter. And the God of hope, joy, peace, and love will be with you all as you wait, watch, and pray, now and always. Amen and amen.